alang sa hamubo nga mensahe niining kabuntagon. Labi na diya sa atong kanong adlaw sa atong pagpangandam para sa pagsimba ubang adlaw Domingo. Mula sa tanan, may buntag ka natong tanan. Palihog kong ignay imong tapad, dalipay ko kay naa ka. Wala ka malit. Hinumduman nato ang atong time, exact time gina, 6:30. Dili nato ang Ginoo pahulaton. Kita ang muhulat sa Ginoo. Diya sa iyang kaayo gugma kanato no. Atong hinumduman gina. Muna atong kan diya sa unang bahin no nga sa atong ebanghelyo no nga tulo ni ka account ning ang ebanghelyo karon sa San Mateo kapitulo 10 bersikulo 24 ngadto sa 25 umaabot nga mapaglutos ang 26 ngadto sa 31 mao ang kinsa angay natong kadlukan ug ang 32 sa 33 mao ang pag-angkon ug ang paglimod sa atong Ginoong Kristo. Base sa atong ebanghelyo mga igsoon, mga igsoon, gipahinumduman kita ni Ginoong Kristo nga kung nagsunod ta kaniya, andam ta usab sa mga pagsulay nga og kasakit dili ta nabaw kaniya. Hinumduman nato na ang mga pagsulay labi na gid diha sa atong paglawig niini nga kalibutan. Dili ta labaw niya nganong miingon man ta nga labaw ta niya wala man ta magpalansang dito sa krus. Siya nagpalansang mga pag-antos pagsakit giantos niya tungod ug alang sa atong mga sala. Siya gisakit o gipasanginlan. Kita pakaha apan ayaw kahadlok. Ang pag-antos alang kang Kristo usa ka pasidungog. Ang importante mahimong mga mahimong sa mata niya sa gugma. Diya sa atong pagbuhat ay may sundo. Diya sa pagsunod diya sa atong makagahom nga Dios, isip mga alagad, maobispo man, mapari man, madyakuno, mga minister, bisan pa ang mga manimbahay. Mahimo sa mata niya nga gugma. Kita ang iyong mata sa gugma diha sa pagbuhat, sa kabubuton sa atong amahan nga atuwa sa langit. Gugma, kaluoy, o pagkamitudaanon. Kung kita magapadayon sa pagserbisyo, bisan sa kalisod, mahimong tinuod nga mga tinunan niya. Hallelujah. Wala igsapayan ang mga pagbili sayo na, sayon sirtion, pero lisod buhaton, kinahanglang taog. Kung gusta ang atong pakigrelasyon diha kaniya, no? Labi-lagid sa atong mga gahom nga Diyos. Mahimong babag na ito say. Wala exempted ani. Mapamilyado man ka, maulitaw na. Sa Ebanghelyo pa na itong Domingo, dagang kay mga lubo sa atong mga sa kinabuhi nga, mo'y mukuha sa presensya sa mga gahom nga Diyos. Mo'y makapugong sa pag-alagad kaniya. Nga di, mahimong babag na to. Mingon naman rin nga, kasabot mang Ginoo, malit ko karon, makuan ko, makasabot ang Ginoo, gugma ito. Diya sa atong trabaho, usay, sayo pa ta, unhan ba na to ang atong agalon, pero ang Ginoo, unsa ka mamalayon sa Ginoo, anak punta, usay mo, no? Diya sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Diya sa atong ikaduhang bahin, no, sa atong Ebanghelyo. Kinsa ang angay nga atong kadlukan. Mga igsoon sa Ebanghelyo karon sa kadong bahin, giyawag kita ni Jesus nga dili mahadlok. Ingon niya, ayaw kamo kahadlok kanila. Ang tanang butang mailhan gayud. Musugutag sa dili.
Giingnan ta nga ang Dios nasayod bisan pa sa pinakagamay sa detalye sa atong kinabuhi. Walay malilong diha sa atong makagahom nga Dios. Sa gingon ko na diha sa atong journey sa paglipatag adlaw. Bisan pa mangayo pa ka sa dili pa ka mga nasayod na siyang daan unsa ang na sa imong kasing-kasing. Bisan ang atong buhok naihap na niya. Kini nagpasabot nga dako ang gugma ug pagatiman sa Ginoo para kanato. Bisan pa sa mga pagsulay, kasakit o makahadlok nga atong giatubang, giingnan kita niya nga dili niya pasagdan. Hebreo 3:5 nagaingon siya nga ayaw niyo higugma ang salapi igo na ang nakayo kadigom siya dili ko kamo biyaan ni pasagdan. Saad niya sa atong Ginoong Hesukristo sa Hebrehanon 3:5. Gipaluyo kita sa usa ka Dios nga nagtan-aw, nagbantay o nagpakabana. Sa panahon karon nga daghan ang kahadlok, kawadon, sakit, kasamok sa pamilya o katilingban, ang Ebanghelyo nagtudlo nato sa pagsalig sa Ginoo. Ano naman nato na? Diya sa tumatag adlaw at pinagi sa tong pagtuo kaniya. Dili ta magpaluya. Ang kahadlok dili angay magpugong sa atong pagtuo o sa pagpadayag sa atong pagka-Kristohanon. Busa igsuon ayaw kahadlok, mas maylino pa ka kaysa langgam ug ang Ginoo nasayod kanimo. Kinahanglan nga ang pagtuo diha mo'y atong lingon biya nga kung ang imong pagtuo sama sa dako sa liso sa mustasa no, mo ipalambo. Ang atong Ginoong Hesukristo wala na magmatter kung sa imong kadugayon sa imong ministry sa pag-alagad na tag 30 years ka, 20 years. Nindot ko imong pagtuo nga nagkadako na, nagkataas na. Kung wala na siya, gamay lang gipangahit niya. Gamay lang sama sa lisod. Imoy atong palambuon. Nag-ingon diya sa Santiago 2:17 na nga. Kung ang atong, ingon nini ang pagtuo kung walay buhat, patay kini. Klaro kayo sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 17. No? Diha po sa ikatulong bahin, no? Sa atong Ebanghelyo na ang pag-angkon o panglingmod, nag-ingon siya, ang Ebanghelyo karon nagpahindom kanato nga ang pag-angkon kang Hesus sa atong kinabuhi dili lang sa pulong kundi sa buhat usab. Dagan kami ingon nga naigugma man ko dikon sa Ginoo, Father, Bishop. Musta imong kinabuhi? Makita ba ka matag Domingo? Naigugma sa lip service pa kadungdon man ko ni katong ko sa atong asawa sa atong hawa nga pare nga lip service naman na wala sa buhat. Kinahanglan gid kani dili lang ta mga lip service mga igsuon. Nakaila sa Ginoo, wala tay pag-response diya sa iyang gugma kanato, sa iyang kamanggihatagon kanato. Mao sa ato ihatag ato isip mga anak diya kaniya nga diya sa atong paglawig no nga padayon sa pag-alagad. Natakalisod, labi pamilyado ka. Kay asawa, sige pa nimong kuan. Nay pulong na nag-ingon nga ang usa ka alagad sa Ginoo, ang usa kanya kaaway mo yang una di ay pamilya. Way kwarta, way bugas, dagang kay mga anak. Libugon ka ba? Dili ka makapadayon sa imong bulaton nga ikuan sa Ginoo. Muna bantayonon kayo gud. Diha sa atong kinabuhi, no? Magpabilin ta nga matinud-anon nga saksi ni Kristo. Muna yang saag nato, no? Magpabilin ta, magbarog ta uban sa pagtuo ug kaisog. Dili gini mo bulag ang pagtuo ug ang kaisog. Kung nakay pagtuo pero ang imong pagkaisog ni pagdot-dot wala. Sama ra sa pagtuo nga walay buhat, patay gihapon na. Magkuyog na ang kaisog, kadasig,
diha sa atong pagbuhat. Ang ganti ini walay sama. Sinan ka? Imong lantaw nimo, ipalawom nimo, ang ganti kuno diha sa atong pagbuhat walay sama. Di na ito matugkad. Unsa ang kwansa? Kamot sa Ginoo no? Unsa ang kamot sa Ginoo diha sa atong pagpamuhat no? Wala kuno'y sama. Ang pag-angkon usab ni Jesus kanato dito sa langit. Munang walay sama. Muna manghinaot ko katong giingon diya sa Hebreo 11:1 no nga ang kahulugan sa pagtuo nga may pagsalig kita sa mga butang atong gilauman nga dili nato makita. Ang bersikulo 6, walay makahipahimo sa Dios kuno wala kitay pagtuo. Kinahanglan nga mutuo kanya nga adunay gantihan niya nga adunay Dios nga ukanya mo nga Hebreo kapitulo 1 bersikulo 1 ug kanang bersikulo 6 mo natong ebanghelyo gihaging tanan sa pagpanindog.